Yo, what's up guys? Welcome back na sa atong mini vlog no. Unang adlaw dayon guys sa Disyembre. Pila na lang jud ka adlaw guys, Pasko na. Ug medyo na feel jud na ako na guys kay sayo pa sa buntag nakadungog na og mga buto-buto sa gawas. So mao to guys, ni gawas pud ko kay tan-aw na ako unsa na ilang gigamit nga pabuto kay na-curious pud ko ba. So mao to paggawas na ako mga bata ra man day og ilang gigamit nga pabuto kay kanang lantaka nga gamay nga binuhat ra pud nila. Unya ako lang gignan guys nga pagpabuto daw kay atong videoan tan-aw na to kung kusog ba. Kay mao na atong ilaban sa China kung girahon na ta nila. Haha, so mo to guys, lahan ang gi-prepare, gisprayan na nila o gitistingan na nila pabuto. Kung sa di ang pagtuplok guys, dili man day mo buto. Palpak man na ila ang pabuto di ay. So mo to, iyahan na pong gibalaan kay basig kulang ra sa bala guys. Pero wala jud gihapon ni gana guys, unsa kay problema ni. Natingala jud kayo sila nga nung dili ani mo buto nga ganina kusog man kani mo buto. So mo to, ilahan na pong gibalahan, nya gitistingan pero wala gihapon guys. Lampol, lampol. May play tiger record. Di jud wala. Wala na, upas na, nabasa guro na inyong kuhan. Lighter. So, mao to guys no, wala yun takakita giun sa pagbuto. So, anas lang, mabalik ra daw sila, ilasa daw to ngayohon. Unya, nisulod na lang pug kog balik sa balay, kay maglungag kog kanon, kay basik ako na pud hinoy mo buto ani sa akong asawa, kay wala pa linungag pag-abot niya. Mura pud baya tog machine gun ug baba guys, di jud ka makalikay ato kung maigo ka ato sa mga kasaba. Maunang magluto na lang yun tadaan para safety first ba.